Maayong adlaw mga bata, salamat sa Ginoo kay Sabado na pud. Adlaw na pud sa pagtuon sa iyang pulong pinaagi sa pagtan-aw ug sa pagpaminaw sa aton GNC online. Sa atong pagsugod karon, ang atong unang nga pagkabuhaton kay mag-ampo sa ta. Iduko nato ang atong ulo, igipiyong ang atong mata. Mag-ampo ta. Ginoo, salamat karon nga adlaw. Kaanian na pud kami magatuon sa imong mga pulong pinaagi ani sa among GNC online karon. Ginoo, salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ginoo, kami nagaampo nga karong adlaw ikaw magauban ug magabless sa matag usa kanamo ug labi na sa tanang mga kabataan nga nagapaminaw karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Maayong adlaw mga bata! Ako ang inyong makakuyog karon sa atong memory verse. Mga bata, nakadawat ako og invitation. Giimbitahan ako. Ikaw usab bata, ako usab ikaw ginaimbitahan. Kuyog ikaw karon sa atong memory verse nga makit-an sa Biblia. Ang Biblia pulong sa Dios. Ug kinahanglan gayud nato kini siyang tun-an ug basahon. Ang Biblia natunga sa duha, ang Old Testament ug ang New Testament. Ug ang atong memory verse mga bata, makita sa New Testament sa ika-4 nga libro sa New Testament nga mao ang John. Ug ang atong memory verse makit-an sa John 1:12. Kay balo ko mga bata nga uban sa inyo naka-memorize na niini. Ug ako kini siyang basahon ang John 1:12 nga nagasulti, but as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. John 1:12. Unsa man ang buot pasabot niini mga bata, para inyong masabtan, ako kini siyang gipadako ug para inyo gayud kini siyang makita. But as many, buot pasabot nga ikaw bata giimbitahan nga imo siyang kanang dawaton si Jesus. Ikaw, ako, kitang tanan giimbitahan sa Dios. Ingon siya dinhi, as receive him. Kini siya nagapasabot nga ang Dios nga anak mao siya ang bayad sa imuhang mga sala. Siya ang niangkon sa imuhang mga sala dito sa cross. O kinahanglan gayud nimo bata nga imo siyang dawaton diha sulod sa imuhang kasing-kasing ug imo siyang tuuhan nga mahimo nimo siyang Dios o personal nga manluluwas. To them, to them gave he the power to become the sons of God. Kung imo siyang gidawat, diya sudod sa imong kasing-kasing, buot pasabot nga ikaw ni salig kaniya nga siya gayud ang muluwas kanimo gikan sa sala ug himuon niya ikaw nga mahimong anak. Ug ikaw membro ka na sa pamilya sa Dios. Ug ikaw tagaan niya og kagahom nga mahimong anak sa Dios. Ug nindot kaayo mga bata nga ikaw parte na sa pamilya sa Dios. Ug nag-ingon dinhi, even to them that believe on his name. Buot pasabot nga ang pagsalig ug ang pagtuo kaniya isa ka butang nga ikaw ni angkon nga ikaw nga imong gidawat si Jesus nga imong personal nga manluluwas gikan sa sala. Bata, kung ikaw wala pa naluwas ug wala pa si Jesus diya sulod sa imong kasing-kasing, gusto ni Jesus nga imo siyang dawaton pasudlon diha sulod sa imong kasing-kasing aron ikaw mahimong anak sa Dios ug mahimo ikaw nga kapamilya diha sa ato ang Ginoo. O kung ikaw bata wala pa, o kung ikaw bata naluwas na ug naanay Jesus diha sulod sa imong kasing-kasing, kinahanglan nimong tuuhan si Jesus. Imo siyang kanang tagaan o kanang pahalipay nga ikaw mupadayon gayud ikaw sa pag-alagad kaniya ug padayon ikaw nga kanang mutubo diha sa ato ang buhi nga Dios. Mga bata,
Gusto na ko nga i-memorize nato kini siya nga memory verse. Atong gamiton ang dula nga change the volume. Kung akong ipataas, kusog gayon ang imuhang tingog. Kung dinhi sa tunga-tunga, tama-tama lang. O kung dinhi sa ilalom, hinay ang imuhang boses. Sugdan nato dinhi sa John 1:12 ug humanong usab nato dinhi sa John 1:12. Mga bata, ready? Sige. John 1:12. But as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. John 1:12. Ulit mga bata. John 1:12. But as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. John 1:12. Ulit mga bata. John 1:12. But as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. John 1:12. Mga bata, ulito na sab nato aron ma-memorize gid nato pag-ayo. John 1:12. But as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. John 1:12. Oh, kinsa na ba sa inyo ang naka-memorize ni ini? Kinahanglan gayud nato nga ma-memorize gayud nato ang atong memory verse karong nga adlaw. Ready? John 1:12. Ready? Say. John 1:12. But as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. John 1:12. O isa na lang mga bata, kay balo ko nga memorize na gyud ninyo ug madugangan pa gyud ang inyong mga gilista diha nga mga memory verse. Ready? John 1:12. But as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. John 1:12. But to all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God. He gave the right to become children of God. John chapter 1 verse 12. But to all who did receive him, who believed in his name, he gave the right to become children of God. He gave the right to become children of God. John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. May adlaw mga bata, ang makakuyog na usab ninyo karon sa inyong Bible story time si Teacher May. Diba nung may aging adlaw, June 30, turn over na sa daang presidente ang iyang responsibilidad sa bagong presidente karon. So, tunay kaayo kanang wala tiyo kagubot na nahitabo apan dito sa isa ka nasod naay nahitabo sa dihang ang ilahang hari namatay kauban ang iyahang anak mga bata na matay sila sa pakigubat. Kini mao si Hari Saul ug ang iyang anak na si Jonathan. Sa dihang pagkaybalo sa mga tao mga bata na namatay na di ay ang daang hari, bininyo ang labaw na naguol mao ang iyahang yaya. Ang yaya ni Mephibosheth kay naamanggod sa ilaha na kung mamatay ang hari, ang sumunod niya o ang mga kadugo niya, kinahanglan tamat yung usab. Harun wa na'y musunod, kaniya na mahimo. Hari, kay baluba mo na si Haring Saul, dili yun siya ganahan kay David. Dili sila friend. Maotong hinungdan na ang iyapong yaya, kitaguan niya. Nangitagin siya pamaagi na mataguan niya ang anak or
apo sa daang hari na mao si Haring Saul. Dili sila kampi mga bata. Kay balo ba ka na ikaw ug ako dili pud kampi sa hari sa tanang mga hari. Kinsa ka na siya na hari sa tanang mga hari? Mao ang Ginoo. Nganong nasulti man nimo, Teacher May, na dili ko kampi sa Ginoo? Atong pagabasahon ang iyahang pulong. Ang iyang pulong nagsulti din sa Colossians 1:21. Ingon siya din kaniadto layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyong huna-huna o buhat. Tungod di ay sa ato ang mga dautan, mga buhat o huna-huna. Muna siya ang hinungdan nganong nahimo kang kaaway sa Diyos. Unsa man ang mga ginahuna-huna nimo na dautan o ginahimo nimo na mga dautan, tingali naghuna-huna ka na bantay lang yun ang akong classmate. Ako agyon ng sumbagon. Muna imo ginahuna-huna o usahay wala nimo ginasunod si mama o si papa, mga daotang binuhatan. Ug ang tawag ni ana mao ang sala. Ang sala, ang punishment sa sala or sinat sa sala, mao ang dili nimo makakuyo og ang hari sa tanang mga hari na mao ang Ginoo didto sa iyahang perpektong lugar na giandam, mao ang langit. Dili ba bata mas miserable pa na sitwasyon ikumpara sa nahitabo sa apo ni Haring Saul. Abi ninyo sa tumang kakulba sa iyahang yaya, pagkaibalo niya napatay na di ang lulo sa iyahang ginaatiman, iyang sakwat ang iyahang ginaatiman o iyaha dahil gidagan. Pagdagan anak mga bata, nahulog si Mephibosheth kay bukat baya. Lima na baya siya katuig anak nga panahon. Kuti Diyos mo niya bukata o ang resulta o tanawa. Napiang si Mephibosheth hinungdan na dili na siya kalakaw hangtod sa paiyang pagkahamtong na o nanigulang na siya. Samtang dito sa Israel mga bata, dito sa syudad sa Jerusalem, gikurunahan na ang bagong hari. Samtang siya gikurunahan mga bata, pagkahuman sa coronation, abi ninyo, daghan na siya huna-huna, naghuna-huna siya. Unsa kaha ang kanang maayo na akong pagahimuon, aning nasod na akong dumalahan karon, ingon siya. Mauna ang iyahang huna-huna. Ang coronation day niya. So, naguna-una siya. Para sa kaayuhan sa ako ang nasod. Para maglambo pa kini, magdato pa yun kini maayo, o mailhan siya sa tibuok kalibutan. Muna ang una niya para sa iyahang nasod. O kalugayan, samtang naglingkod siya, nakauna-una siya sa pagkamaayo sa Ginoo kaniya mga bata. Nahinumduman niya, Ginoo, maayo gyud ka kaayo sa ako ang kaugalingon. Kaya naman, pila na kahigayon na gusto siya ipapatay sa daan nga hari na mao si Haring Saul. Dili lang kay kaisa, kaduha, kadaghan yung higayon na gusto yun sa hari, dang hari na mamatay kayo siya, mawala siya sa listahan niya. No? So, moto, unya, pagkahuman, ingon siya na, unsaon pud ka nako pagpakita og maayo sa mga tao, sa ubang mga tao, ang pagkamaayo sa Ginoo kanako. Gusto sa Ginoo na gamiton siya para ipakita ang pagkamaayo sa Ginoo sa iyaha, no? So,
to, nakahinumdum siya karon. Sa iyang nahinumduman, ang iyahang amigo. Bata, isa ka bata na naanay Jesus sa iyang kasing-kasing. Gusto po sa Ginoo na ipakita nimo ang iyang pagkamaayo sa uban. So, unsa gani? Gusto sa Ginoo na ipakita nimo ang iyang pagkamaayo sa uban, mga bata. So, sa unsang pamaagi ka ha? O kinsapod ka ha? Ang napilian nimo na pakitaan o maayong mga binuhatan. Atong basahon ang iyahang pulong para magiyahan jud kita kung kinsa tong mga tawhana ang angayan nimo himuan o maayo. Tan-awon nato dinhi sa Galatians chapter 6. Nato ha, kung sa iyahang gisulti. Sa Galatians chapter 6 verse 10. Di ay. Okay. Busa, samtang may higayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, labaw na gayod sa atong isig ka magtotoo. So kay kinsa sa tanang mga tao, but pasabot wala kay ginapili kung kinsa ang imuhang tagaan o pagtagad o tagaan o higayon na sinati nila ang pagkamaayo sa imuhang kinabuhi. Labaw sa tanan sa isig ka magtotoo. O kanang mga tao or bata na sama nimo na mga bata karon na mga naanay Jesus sa ilang kasing-kasing pero nagkinahanglan lang yapon sila sa imuhang atensyon, sa imuhang tabang. Sama sa naunahunaan ni David. Naunahunaan niya ang iyahang amigo. Kinsa gani iyahang amigo? Ang iyahang pinaka best friend. Suod niyang higala na mao si kinsa gani hinungdong pa mo? Si Jonathan. Ingon sila sa matag usa. Ingon sila. Kung David, kung kinsa man sa ato ang duha ang mamahimong hari, ipakita lang gihapon nato ang atong pagkamaayo sa atong kapamilya. Mao na ang ilang panagsaaray nga duha. So, moto na kay numdum si kinsa? Karon si David. Ingon siya na. By the way, naapabay nahabilin na kaliwat si Jonathan o anak mangkaha. Ingon ang mga tao, naminaw sila pag maayo. Ingon sila na basing mutuan ni ani, basing unyang ipakuha niya, maminaw lang sa ta. So, napadayon karon si David sa pag-istorya kay gusto nako na ipakita ang pagkamaayo sa Ginoo kaniya. Mao na ang iyahang gisulti. Pagkadungog anak nila mga bata, ingon dayon tong nakadungog. Ingon siya, naa! Ha? Asa karon? Dali lang. Akong tawagon. O gitawag nila si Seba. Ingon siya, Haring David, na ako'y nailhat. Isa ka tao. Naa siya dito karon nagpuyo sa Lo-Debar. Bata, ipatawag karon si Mephibosheth. Gidala sa atubangan ni kinsa? Ni David. Ingon siya na nagkurog-kurog siguro siya. Unsaong kakuanin niya. Unsaong kakuanin niya. Kaaway ra ba ni sa ako ang lolo. Mag-unsa ka mi. Unsaong kakuanin niya. Putigin niya. Kuyawa. Niya, bata. May istorya. Misulti si David. Mephibosheth. Anak. Pagsuti niya. Kinsa si David. Sa imuha pod bata.
gipakita sa Ginoo ang iyang pagkamaayo. Nakahibalo ka ba na ang pagkamaayo sa Ginoo kini walay katapusan? Kung maayo gani ang isa ka tawo sa imuha o pasambot, palangga ka niya. Palangga ka kaayo sa Ginoo ug ang iyang pagmahal kanimo kini walay katapusan. Ato pagabasahon ang iyang pulong kung tinuod bagayod na ang pagmahal sa Ginoo kanimo ug kanako walay katapusan. So ingon siya sa Jeremiah chapter 31 verse 3, gihigugma ko kamo kanunay. Yata bisang makasala pa ang Ginoo, nahigugma kanunay kanimo. Wala kini paglubad na paghigugma. Hangtod sa hangtod, gihigugma ka sa Ginoo. Sama sa paghigugma niya kay Mephibosheth. Iyahang unsa? Tagaan o higayon na magkianay sila sa hari. O ingon si David sa iyaha, Mephibosheth, sugod rong adlaw, ikaw makakuyog na nako ug kaon dinhi sa asa. Dinhi sa ako ang lamisahan. Kuyog na ta, anak. Ano ang iyang sulti? Sabi ninyo, haskang lipayan ni kinsa? Ni Mephibosheth. Kay kuyog na silang duha sa bag-ong hari na mao si Haring David. Sa isa ka lamisahan, nagkaon sila, nagsalo sila, o dili lang kana mga bata. Ingon po siya. Seba, ana siya. Karong adlaw, ingon pa siya, tanang mga kanang kabtangan o tanang yuta ni Haring Saul nagikuha sa mga tao o kinsa pa din na, kuha ako tanan. Tapos, ikaw o ang imuhang 15 kabuok nga anak hasta ang 20 nimo mga sulugoon ang unsa mamahimong mag-ugmad or mag-umha sa yuta na nabilin ni Haring Saul. Haron dili siya maglisod-lisod. Ang tanang abot ha Seba, ihatag yun ninyo kay Mephibosheth. Para unsa gani? Para dili siya maglisod-lisod sa iyahang pagkinabuhi. Bata, dito na napuyo si Mephibosheth sa balay sa bag-ong hari. Kay nganuman gipakita ni Haring David ang pagkamaayo sa Ginoo sa iyaha. Bata, dili lang si Mephibosheth ang gipakitaan og pagkamaayo sa Ginoo, hasta ikaw ug ako gipakitaan pud sa Ginoo og maayo sa unsang pamaagi, pinaagi sa pagpadala niya sa iyang bugtong na anak dinhi sa kalibutan. Haron ikaw ug ako dili na mahimong kaaway sa hari sa tanang mga hari na mao ang Ginoo. Bata, ingon pa siya sa iyahang pulong dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Ingon siya dinhi, apang kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod na mahimong mga anak sa Dios. Unsa daw? Katong midawat kaniya. Asa nimo pagadawaton? Dinhi sa imuha kasing-kasing. Isip imo Ginoo og manluluwas sa imuha kinabuhi. Ug unsa pa gyud? Misalig kaniya. Misalig, mituo, di ba? Kung magsalig ka, mutuo man gyud ka, nituo sa iyang gihimo didto sa cross aron mapasaylo malimpyuhan ang imuhang mga sala. Gitagaan niya o katungod na mamahimo anak sa Diyos. Kung mamahimo kang anak sa Diyos, buot pasabot bata, dili ka na kaaway sa Ginoo. Isa ka na sa kapamilya niya. Bata,
Ang pangutana. Gusto ba nimo dawaton si Jesus dina sa imong kasing-kasing isip imuhang Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi aron mamahimo ka isa sa mga kakampi sa Dios? Muna ang atong story karong adlaw. Bye-bye! See you again next time. Mga bata, naminaw ba maayo sa ato ang memory verse o Bible story karon? Mabalaan ako na kung naminaw maayo kung matubag ninyo ang ako ang mga pangutana. Okay, unang pangutana, nanubuutan man kaayo si David kami Mephibosheth. Tama mga bata, kay tungod si David ug ang amahan ni Mephibosheth nga si Jonathan kay best friend silang duha ug nagpromise sila sa matag usa nga nang maabot ang panahon nga ipakita gihapon nilang kaayo sa matag usa nila nga pamilya. Ikaduha nga pangutana, paano gipakita sa Ginoo ang iyang gugma diha kanimo? Tama mga bata, ipalangga o gibuhat kaayo ka sa Ginoo mga bata o ipadala niya iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus ug namatay siya dito sa cross alang sa imuhang sala. Ikatulo nga pangutana, asa o unsa atong memory verse karon? Tama mga bata, kita kini sa John 1:12. Very good jud kayo mo mga bata. Sunod sa bato na pod. Bye-bye!